So hi, hello, good morning. Maayong buntag na tong tanan. Ug asa man mo karon. So maayong buntag ka na tong tanan. Ako sa ning tarungon ni akong jacket kay nagkahiwi-hiwi mura pud man ang giay sa akong attire tugnaw kayo manggodoy. Dayon. Kumusta mong tanan dira ug asa mo dapitang lugaran mahimutang maayo paglantaw sa ako ang video, mga nonsense nga video. Salamat kayo ninyo sa inyo ang paghatag og higayon or oras kaape. Oras ra dito. Sa inyong paglantaw sa ako ang video mga bayot. For today's video, palantawon ta mo og unsa nga muang sudan karon. Guess what? Dili iring, dili iro, dili rabbit, dili kanding. Karniro! Lantawan ninyo ang ako ang gilatan. Karning karniro ni ako ning gihugasan na og kadaghan. Humot na kayo? Bukad-bukad ng ilong ni tabi. Lantawan ninyo. Karniro na siya mga bayot. Akong gilatan. Latan ko nig duha ka oras. Siya rog di nimo gawas ning bukog gani karon. So mo na siya ang karning karniro. Timplahan tanag asin. Asin ra ko ang itimpla ni kay normal po nila ang itimpla ko din hiyang uban butangan nila tomato pero ako asin ra akong ibutang. Mo na gabukal-bukal lang ato ang karning karniro dire. Diri ra gyud ko nakakaon og karning karniro kay wala man tawo ni sa amuha oy, kanding ra man sa amuha. Nya nakaingon ko og kanang karning karniro dire ba balaan kaayo. Dire kalanon man dai nila. So while nagluto ta din ha sa ato ang karning karniro, nanghugas ako dire bayot kay daghan kay hugason. Nagtapundok ang hugason. Pura na siyang hugasan din ha og kina dali-dali. Kay magluto po ko og potato karon. Ang potato nga akong iluto, kuan ra kanang oil. Then magluto po ko sa kalanon ka rin sa matag adlaw. Kay dili pamanggon ako pakanon si Karen sa kanang karniro ba. Okay, para ba kabalo mo istorya og unsay simbako og bukudan og tiyan. Para ba kabalo og asa dapitan ang sakit. Sumag anto sa lang ko luto-luto. Inani na ni kinabuhi og ginahan. Daghan ang hibawang trabaho. Pero anad bang pagong trabaho og sa amuha sa una? Kay manungha ay manigbunlay og lampas, mamugas. Kani mga trabaho adire sisiw ra kay nako ah. Kay anak naman. Anak ko og kalisod. Di na ni kani mga trabaho adin Iniangay kabalakag mabughat. Kay aswat o bugat. Sayo na kanin mga trabahuan. Og nila pa. Pwede rin piyungan. Piyungan! Dali ra kanin trabahuan. Magpanit sa kuupuan. Pakitong tama magpanit sa kuup potato. Kay magluto ko potato. Ako ang lutoon sa lutoon ako og oil. Nakoy potato din Potato.
yung panitan dito. Panitan sa nako ni. Kaya aron mahumanta. Dali raman ni panitan kay naman sila ikuan oh. Kanang papalot ba? Di man sundang atong gamiton pagpalot. Nya, babagay ra ang pagkuan oh. Panit wala gabalod-balod. Ako ra ni siyang timplahan pud karon. Sila mo dire di sila sumhanan ning kalanunag kada adlaw sila makatagbo. Kaya mo man nilang kinaon. Kung naanad na sila ba? Labay sa nako ni. Labay sa nako ni. Hinumdum ko sa una ba? Nga manungha niyo ka ng bunlay. Nya kwan man to sa una? Kanang taras-taras ba? Ay sukod-sukod. Sa isa ka sukod, 20 man siguro to. 20 ang isa ka sukod. Nya, upay libreng kaon. Hi mga bayot! Naday ko ipakita ninyo. Kuan ni siya. Sa umuha ni Tisa. Lami kayo di siya kanon gyud. Nailiso mo. Ang lison niya murag kay Mito. Lami kay siya tamis. Ang kilo ane murag 300 gram mura siguro. Murag $1 ang isa ka kilo. Pero lami. So karon, man naman pagpanit ato nag-slice on. Makita ta mo unsaon pag-slice ni Tabib. So karon ato na ning slice on ning ato ang potato. Na sila i-slice, pang-slice diri nga mura og kuan ba? Lata. Mura og lata sardinas. Di man gini mura, mura mo man gini gigama dagway. So slice unong nato na din ha. Magdali ko kay nanawag akong bana. Mo kuan na daw sila. After 20 minutes ko no. So igo pod mahumanig kaluto na ako ang putahe. Murag nalata naman pod siguro tong kuan. Nalata naman po na sigurong karne. Muraga fiesta no. Naon sila kanon muraga birthday kanunay ng hugason. So timplahan na nato ning asin. Turmeric powder, then black pepper. Butang tag-uyos kalha. Then magpabutad mo init na para ilunod na to ang atuang potato. So ato nang ilunod ang atuang potato. Kan ako ang nawang ng dalinuton para ba ni? Two hours later. So, mao na ni, ready na ang ato ang recipe nga karning karnero. Kaon na din. So, that's it guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel. See you next time guys. Babush!